Sulod na, sulod na. Ay, ikaw law, tulod na. Di. Kabalo naman siguro mo nganong naamo dali, di ba? Yes, sir. Ang atong sweldo ani ni ay kabalaka kay medyo lamang ta sa uban nga industry. Ang ay mo kaulaw kay ang inyong mga naong ato ra mga i-blur gyapon. Aware mo na? Sige. Kuha ni siya kanang testing, kuha lang ni siya testing lang nato niya. Okay. Nag-qualify mo sa kuan sa video. So nata karon sa stage 2. Testingan nato ang kuan na gyud, actual na gyud nga kuan. Kamon duha laki. Ubuan na inyo mga kuan. Nina. Karon dayon kay kuan na. Sige. Medyo dagan pa man gud ang kuan gud. Tong testingan. Okay. Be, tubang sa kamera na. Okay ra. Okay. Ikaw, babae. Buwan na yung jacket. Sige. Buwa. Okay. Dahil ibutang mo, kilid. Okay. Sagot na, sir. Sige. Yakis! Ano namin sino ginawa Tutok mo no, nagkakaban mo na yung video, kaya karelate mo no. Bigyan nila. Casting couch. Dili na ingon ana. Lahi ni nga trabaho mong giuna-una. Mag-gym instructor. Yamo ha. Pero gusto mo sa ayang full episode? Full episode, Natin Upload ka ng supporter ka ng badge. Kanang blue. Kanang blue green. Upload ka na niya para maka-join. Para sa full video, full episode. Kanang kapulaw. Kapulaw ang laway. Kasi katawa, wala pa nakapalo. Wala pa ginakasubscribe. Taro. Klaro kayo. Gauna mong dilema. Testing me kay mag-gym ko mag-gym instructor. Sa nanay naglukso-lukso din habi. Nakalilit mo no. Ipasa ang video, Messenger. Guys, noti it's a prank. Thank you. Subscribe. Badge ang badge. Badge, ayaw galimot. Baratura.